Max ni Ana ang inyong programa nga maghatag og lingaw ug dugang kahanaw, mapatips man, showbiz, updates, all in one. Mga host nga gwapa-gwapo, ang isa cute pang byulo. Tanaw na tanan ka pamilya, ayaw na mo kabalaka. Daghan tag matun-an dili, siguradong mag-enjoy ka. Mag-TV na ato ni, punog impormasyon nga maani. Mag-TV na ato ni, tatak lokal, tatak North Min. Mag-TV na ato ni. Bisa i-tune in na ang TV sa tong sala. Dayon pag-relax or chill kung social ka. Tawga si lolo, lola, mama, papa. Kay atong programa magsugod na jud siya. Tanaw na tanan ka pamilya, ayaw na mo kabalaka. Daghan tag matun-an diri, siguradong mag-enjoy ka. Mag-TV na ato ni, punog impormasyon nga maani. Mag-TV na ato ni, tatak lokal, tatak North Min. Mag-TV lang, wag na'y lain. Come on everybody, let's have fun in Mag-TV.